Itong ano mo naroon nasabtan gyud kay sa itong mga kaigsunong ulanon nga naminaw ron. Kining this time ang gobyerno mao na hinsud og negosyo no kay ngatong kasagaran nga format gyud is duna kay kwarta ato nimo dadon sa usa ka bangko niya. Ang bangko mohatag nimo og interest nga ila nang ila ang sa gobyerno karon ang iyang interest rate 3% per annum. Doon na baka ideya o pila man o ato sa usa ka bangko dalhon sa usa ka tawo ng iyang investment iya kitang kwarta nga ipundo diha pila may i-earn sa iyang kwarta doon na baka ideya about time deposits dili bisag ordinary ordinary that savings murag gamay ra kaayo compared to this dili ka bot of 3%. Siguro amot lang nakakabita ka mag-put up kag savings account sa usa ka bank. Wala man kay makita nga interest nga kuan. Pero kini klaro gid siya. But you should not withdraw. Once you invest this pasagdan na gyud nimo for 1 year. Pasagdan na lang nimo that for 1 year para kay mura man gud ni og it is the national government through the Bureau of the Treasury nang bulam silang kwarta sa atong mga katawhan. Instead of borrowing loans from foreign, why not here in our country? Daghan man tag mga dato kaayo mga sapian sa atong nasod, di ba? Tinuod na. No need of borrowing outside para ang atong resources that will only revolve in our country, di ba? Dili kagawas ang atong mga kwarta. So, mauna usasab na nga kanang maayosad na nga paagi nga ang atong kwarta dili mo gawas dito sa gawas siyempre ang hantod nga mabaon ta sa utang nga daghan mo nang so ang anong atong ta maghuam dito nga di man ta makabenepisyo na may daghan dato diri sa atong country so di ta makabenepisyo kinta sa iyang kung ano nga ari ta diri kay aron pa sige paglibot ng kwarta makamaayos atong ekonomiya di kay magsige tagbayad dito sa utang ato dito sa gawas bitaw okay kining kuan ma'am mura og mas maayo og mahibaw-an sa atong mga kaigsunan unsa gyud ang Bureau of Treasury unsa iyang trabaho kay aron musalig sila nato kabahin ani nga negosyo no so ayan nato tan-aw nato unsa man gyud ang mandato sa Bureau of Treasury dinhi sa atong sa pangagamhanan sa Pilipinas unsa may iyang labing dako nga mandato gyud ang number one gyud nga function sa Bureau of the Treasury is to treasure the taxes or the income of the government. So, di ba? Naaman tayo mga BIR and other agencies collecting taxes, revenues and others. Kana sila, that revenues, i-deposit na nila sa Bureau of the Treasury. They are given, those government collectors are given savings account of the Treasurer of the Philippines to deposit their collections every time, now and then. If you are assigned here in Tagbilaran, you are required to deposit every day. Why? Because doon naman ang atong bank. Nga naman taguan pa man, aron matulis o magasto. So, go to the bank. Naagid ang balaod nga at the end of the bank, before end of the banking hours, the collector of taxes, especially the BIR, other collectors from other agencies, they have to deposit their collections to the bank, to the authorized government depository bank, or the AGDB. These banks are the Land Bank, the DBP, and what else? Other PNB, not so. Before that PNB was a national government since they have applied for a privatization. Private na sila. At saka, can you remember na during that early 90s or nga mag-awas-awas ang mga tao diya sa PNB? Karon what can you say? Nalingaw na no. Why? The people transferred to Land Bank and DBP. Kasi DBP and Land Bank are the authorized government depository banks. So if you are a collecting officer of a BIR or you are a BIR collector,
you are authorized to deposit all your collections of that AGBB, authorized government depository banks like Land Bank and DBP. It should not be deposited to any private banks. Because they're given, yes, savings account. Sa una, dunay nahitabo ato na one of the collector na nag-open sa savings account in a private bank, then all her collection was deposited to that bank. That's illegal. Nga naman, why man nag-open sa bank checking account na pala eh. Checking account. Then issue check to the bureau. It's known. That's why, wala. May kasuhan siya. Kaya nga naman, iyang isuhan, nangutang ba na niya ng hindi naman yun utang ng bureau. Waka eskwela tinggal ito buwan. Economics 101. Mauna ang nahitabo nga. Dili gud pwede ang collector nga mag-open og savings account nila, adto nila i-deposit, pagkatapos issue check, remit to the authorized government depository banks. No, hindi na pwede. Deposit immediately your collection to the authorized government depository banks. Okay. Nya kanang tanan nga kwarta nga gi-deposit sa bangko nga naa pananglitan sa BP o sa Land Bank adto na kaduong sa Bureau of Treasury mo na. Yes. Kumbaga ang Bureau of Treasury mo ay tresurero sa tibuok Pilipinas. Yes, okay. That's treasury. Mo siya nag-treasure sa atong money. Yeah, kanang kwartaha mo po na gamiton na to o pagpaugman sa atong nason. Yes. Mo na gamiton sa ipamayad sa atong mga utang. But mostly sa kanang pagpanghatag sa allotment, the internal revenue allotment, ang Bureau of Treasury sa ang nagtrabaho ana. So mostly ang atong kadagpuan sa Philippine, the president, the treasurer, mag-loan sila sa foreign, then mautoy ilang kuhaan pahat nga panghatag sa mga allotment because the LGUs are receiving, or the local government agencies, all the municipalities of Bohol, they are receiving internal revenue allotment from this bureau. Also with those national agencies, we are also giving them. So, gani, mauna imong buhato, no? So, sila, klaro naman yun, nga naa sila track record na kaya sila mong gatikuha ni ilan atanan. So, ang kwarta ani nasa Bureau of Treasury, in fact, nasa Treasurer of the Republic of the Philippines na siya. Unya, karon mo lagi na ato kitanaw pananglitan maghuwam ta sa foreign governments, mamaylo ta dito. Natural lang ato ibayad labi na gyud og dollar account. Dollar ko na ato ibayad unya. Kana bay atong kwarta kay gamay ra bay atong dollar reserves kay atong nang kuha. Ma-multiply. Sa ato pa mas dako og makuha ang kwartas Pilipinas ato kadung sa gawas. So karon dunay usa ka pamaagi ang atong Bureau of Treasury kanang gitawag nila og Premyo bonds. Okay, so mas maayo ni masabtan og maayo. Nya ato ning gihatag karon tungod panghigala kay atong Premyo bonds dili tibok tuig na ilang gi-offer. Gi-offer ni pila lang yun ni kaadlaw. This is the first time we offer this Premyo bonds. Mostly yung in-offer namin yung mga RTBs, mga 5-year, mga 10 years, 20 years sa mga yung nag-invest ng mga yung may mga pera. Yes, that's the government securities. Okay. Uban po ni Mamaylin de Mahigala. Si Miss Chloe. Yes, ma'am. We will share atong her idea. Ato pong pangutanon siya. Ma'am, introduce pa nihong imong kaugalingon aron ato pong madunggan sa atong mga kaigsunan. Ang hapon sa tanan. Ako si Chloe Peredeja, PRO4 sa Bureau of Treasury-Bohol Provincial Office. And nagsilbi po kong information officer sa among opisina. Okay. Yes, Chloe. So, karon ang mahitabuan is dunay offer ang Bureau of Treasury nga tanyag ni siya sa mga tao katong naay mga luag-luag medyo o karalabi na ron panahona nga kinibitaw naay daghang bonus nga gidawat unya na po mga kaigsunan na to nga medyo basta panahon sa ting Disyembre ganay murag medyo arang ayahay unya kung pasagdan ta ning atong kwarta natural murag naa gini kadong buko no. So dunay tanyag ang nasidlong kagamhanan may kala kini ang iyang tanyag is kung mo invest ka so mamuunan kita ka
ari ko no diris gobyerno pamuhunan kay klaro man ang gobyerno dito di mapurdoy. Labi na gyud kay mao ni gakolekta sa atong tanan no nga mga collection sa kanang revenue sa tibuok nasod. So adto ka dito ang ilang gitanyag is doon na siya gitawag og fixed interest rate nga 3% per annum. Unya mubayad pag yun sila, di man makuha ang ilang minimum nga ihatag nimo is imong investment kita, minimum nimo nga ipamuhunan 500 pesos, 500 pesos. Unya wala ni magbutang sila maximum, bahalag pila imong ibutang, no? Yes, sir. Walay maximum, sir, pero ang kaning masud sa atong Premyo bonds is only 10 million per depositor para makakuan ka Maka-appeal po ng sa uban. Premyo. Mura na yung minimum. Sa imong 10 million, you have 20,000 bonds. So, to qualify for the raffle. So, sobra sa 10 million, hindi na ka mag-qualify sa raffle kay Duga. Sobra po na yung Tapi porta, no? mo ay po interest. Pero ang ilang ikuan nga, this 10 million only every investor nag-earn na 20,000 Okay, kuan kita o kumbaga kung sobra na nimo kwarta kanang apil pa mo kanang raffle nga gaduwa naman di ba? Sa depositor lang na kanang ibig pasag din ang ubang mga gagmay ra itang kami ra paduha kay hinaot itawon nga pag hinaot ang daghan pa yung dagat kwarta, no? So mao na dili mula pa sa 10 million, mula pa sa 10 million no panalitan ako kitay nang agit ako 10 million kanang 10 million ako ibutang sa kapan so na ko'y i-raffle ticket automatic. Every 500 na kay Usa, okay. Kani kay murag mas maayo ni mahigala kay ang negosyo ani dabaw pa dinis natural doon ta ato murag hasta ato aninong sitag panglingi kani sigurado ta kay gobyerno magyud nga negosyo, no? Kundi ang atong gitanaw ni mahigala is when we have ngani kita nga negosyo ato buwaton na lang usa ka tuig so mura siya time deposit in a way mature siya in 1 year niya, automatic siyang 93% niya. Mahimo pag hindi mo makubra ang magkakubra ka in makaredeem ka o sa ganito quarterly ang sa ganito quarterly ang raffle. ang raffle. Yes, Okay. quarterly ang raffle. And then kung makadaog ka 1 million and then this 1 million may qualify para po sa kanang non-cash reward na ang non-cash reward equivalent to is house and lot and then the condo unit. Sobrang pa 1 million Kay natay kailaw igala natay ka pamilya yun nga yung condo unit sa Cebu. Murag 2 million na parking 1 million sa. Kunya ko daw condo unit ani wala mura jud kag wala okay na ko kayo mao galay di ba ako, no? Kunya so do na gingon siya interest is paid quarterly during the term of the bond. So in 1 year mo earn ang interest adto naa siya interest every 3 months. No? Okay, pero di po 3%. In other words, 7.5 dato okay. Kunya dunay potential cash reward. Siyempre katugingon na to nga pwede ta magakuha og buy, pwede house and lot, pwede po og kondo. Kunya pwede po og ganahan jud ka kwarta imong. Pwede yun sa kwarta imong. Kunya i-invest na po nimo balik para sa no bonds, no? Pero ta kay bawo kun sa may tampo ani may gala. Tungod kay ang Premyo bonds mahimo available sa Bureau of Treasury so good sa ano sa ganin siya ma'am? Antod ano sa offering? Being offered to the public from November 25 to December 13 only. And then ang issue date nato ani is December 18. So this will mature next year, December 18. December 18. Okay. Mas maayo ni magbutang ta ginagmay ani kay kining aron sunod tuig kay mao ta nga mas malipay ta kay kung atong pasagdan ang atong 10,000 kita sa atong bulsa or sa atong ATM by mga July kanating bitay ngiro kay ba ko kanang 10,000 way mo na jud na pero og na kay ngani at least na kay unaw-unaw baga sige lang mabot na kung December ani na ba jud kay 10,000 pa jud ba niya na pa interest na yung 10,000 plus ko ta kay bawo gud og bata atong raffle, no? The more you invest, the more your chances of winning.
Oo, na yun. Kita sultihon na bata kayo kay sukat-sukat wa pa jud ta kadaog. Posible pod og sila ra gyud mo daog. Oy, siguro kita na pod ani. So, mo na mahigala atong mga haton nga kuy gana to ni tungod kay dunay maayong tsansa nga tago na to atong kwarta. Ikaduha kay bawtang mao ni ang maayong financial management, no, kanang mo tan-aw kang wala gi kay kwarta uni unsa ni mong pagbuhi kay kibaw ka na kay kwarta natural lang sayon ra man kayo, pero kanang wala kay kwarta nga gigunitan karon nga unsa ni mo pag-survive hangtod sa sunod nga sweldo, ana nimo makita kung unsa ka kamayo financial manager kay kibaw mo ta nga atong kwarta na ana dito sa bangko, so okay na ta ani, pero kanang gawas ang kwartahan nga nas bangko kanang mo survive ka imong kaugalingong paningkamot kay di mo na to i-invest na itong kwarta, kaya ba ito nga pagtindagpuan ng pan, hindi labay niyo spikire, basta naatay kwarta, no? Namin ito, tinuod bagyan na, o niya, kaya ba ka nga, pwede rin yung taglakuan ni Gikan, aning opisina, padong sa inyong balay, pero naatay kwarta, pwede tag tricycle, pwede tag 10 pesos, bisag city, pwede 10 kay, nagkabante malagi kita ta. So, murag dili na ito kayo ma-manage, so the only way we can ever manage itong kwarta is this. Kuya na to o kita'y butang na itong guminingon nga nasa medyo kanang kahimtang ba nga magamit yun naging putok na kung may trabaho sa putok ka ito na dyan nagamiton. So mo na may gala. At the same time, munay ang kining low risk investment instruments kay kuan man ni sila obligasyon ng yun sa Republic of the Philippines. Kaduha, taas gano'n siya o yield kay doon naman siya niya dapat siya kay chance, no? Niya tungod ani nakakita tanga kung kuan o mag-open kag bank account diri kana laging posibilidad nga imo jud kuhaon na within the year kay kanang maupon sa panahon nga tanaw nimo kay 500 na malay suot sa pitakaw niya mura man tag mag-uol, di ba? Kay mag-uol tag 500 na suot sa pitakaw niya una ta ay naman ko ATM na okay ra nay kay na ATM sa nagka abot ng mga 499 kuha na ikang 500 na sa dato. Pero na kay Premyo bonds, di pa man nimo makuha until next year. So dako kay chance nga dako tubo tong imong gi-invest. Okay? Nga 500 ra gud mao na ang pinakaubos tingaling tanong nako, no? Nga kuan. Okay. Gikan sa December gikan sa November 25 to December 13 pila na lang ka adlaw. Okay. Pero pataka siguro basin og ang Bureau of Treasury iyang extend. It's Sila ra may magbiba, no? Sa next year sa mas offer ko na nila sir. So we have chances. Pero kami offering period nila is until December 13 na next year. Okay. Unya kining una siya dili siya transferable like so imo gyud unsa may mahitabo like for example magdala og usa ka tawo magdala kita 5,000 worth of investments ato siya sa Bureau of Treasury unsa man yung paghimo unsa may kuan unsa may pamaagi ani pananglitan unsa may pamaagi sa pagpapalit nimo sa Premyo bonds. At ang Premyo bonds ato man ani mo ma-avail sa mga banks o naani kuan sa issue bank sa kuan land bank o sa DBP. Okay. And then we have also the joint issue managers kato mga BDO and First Metro Investment. Change power sa taga niya. And Okay. Metro Bank. Okay, tapa ha. Change power. Okay, may gana balik ta. James Power lang tagkadali, no? Kay kunya mo to gisgutan may gana kining dili dai ka dito sa Bureau of Treasury mo ato. Aduna sila gitawag og kanang mga selling agents kita kanang mga bangko, no? So over the counter unsa may imong buhaton? Ang requirement ani sir is mo open ta og peso account Okay. to or current account to the selling agent which is the banks. And ato ta kung himo sa itong payment and then naas na yung requirements nga ikuha na itong mga forms nga i-comply. And then after you register, ikuha na assign na ang atong investor o kanang registry account. Then account will be
indicated in either of the following documents depending on the selling agent to transact it. Na ay ang mga kung ano mo ani is the registry account opening confirmation, then confirmation of sale, summary of transactions, and statement of account. Okay. Muna siya ma-register sa atong BTR, National Registry of Scriptless Securities. So, ang mahitapuan is, sugod inig palit mo sa bonds, unsa may resibo ng imong madawat? Wala kay resibo sir, pero naa kay confirmation sa inyong investment. Mahimo ba, like for example, ako na ako account sa land bank, no? Mahimo ba nga kanang akong account, akong pakuhaan o kanang i-direct payment na go for the bond na gusto na ko Yes, sir. i-invest? You can invest this investment pwede ko online. Pwede ko siya o kanang sa kung answer sa over the counter ang imong savings account. Okay. Ang kuhaan o kanang imong sa investment, pero naay restriction ko ang bangko na sir sa dili sad pwede ang payroll account. Only the savings account. Okay. Ibidakra na sa imong savings, sa ang imong investment. So makadawat po ka confirmation sa imong investment ana. So okay na, meaning kung pananglitan trabahante ka sa gobyerno, basta dili lang payroll account ng imo, pwede na nga adto ra ka maoray mo gamiton, no? So okay. Kunya di na ka pwede mo puno ang pananglitan, wala na sa time nga gi-open ang dili na sir, Premyo kung na siya kanang one time ko ano lang deposit nimo na mature na siya 1 year after that. Okay, confirm ra dunay confirmation nga mong madawat. I presume pinaagi sa text message unsa man ay pamaagi. After sa imong transaction sa bangko na sa ihatag nga confirmation. Okay. 30 banking days. Pero kung ato ka mo transact online, you will receive an email. Okay, na no? to confirm your deposit. Yeah, by the way, ang kaning kung mo transact ka online, only DBP, ito na account sa DBP, sa Land Bank, and okay po sa First Metro Investment Corporation. Then you will just go to www.treasury.bohol.ph. Then naa dito yung banner ng Premyo Bonds, then you can scroll it, and you click na invest ka online. Nasa lang yung mga kwanto dito nga questions na yung answer. Okay. Basta open is tanan, bisan yes. Like Individual and mga doon na natin mga minors ba yan nga gagunit og mga bank accounts karon, and I'm surprised gani kay na ako nasundan nga tan-aw siya over the counter siya. Bata pa man gyud bro to elementary yung withdraw siya 20,000 kay iya ko nang ipalit og cellphone. Mas dako kung check kwarta nako Pero kaninganing mga bata pwede sila nga mo-appeal sad. Wala ba age? Minimum requirement age, pero however, kung minor, bonds placements may be placed under in trust for subject to documentary requirements of the trust entity acting as the trustee. So kinahanglan naa siya ikuan kumbaga naagi na trustee, no? Okay. Kung imo tanawon wala pa may legal personality siya. Labi na kay transacting with government niya, no? Okay. Kunya so ang imong proof of ownership kita sa isip investor ka aning T-bonds na magyunay, di ba? Treasury bonds na magyunay. Unsa may lain po siya dahil. Lain siya sir, dahil po treasury bonds, treasury bonds longer magod ang iyang longer ang iyang period ba. This kanang Premyo bonds is shorter, around 1 year. Pero makadawat ka like ang improve nimo dili pareha to uban nga naay certificates wala nga issue sa imo sir, is only confirmation. Okay. So kumbaga mao ni T-bonds nga duwa marag naa ginagmay ra, no, kay mo pud kanang i-number ba sa enrollment, National Registry of Securities mo na sila mo kung sa imong number na
you are registered to the Premyo months. So electronic siya, no? Okay. Unya, kuan, pananglitan kita o anyway, naman o non-transferable magyud kaya pananglitan bagani nga naa siya unya nagawas siya sa nasod unya pag mature iyang i-assign tong kuan pero after all electronic naman ta karon wala na may problema sa banking, no? Ikaw jud ang withdraw ana unya ganahan kang imong ipanghatag nimo kay tas kumangkod na by next year. So okay ra sa tawa putay para nako mas maayo og aron magaan-gaan ang imong account nga mabugat-bugat ting ako okay ra pud ko aron nimo ibutang sa akong account. Kay atong i-invest na pud next year basi yes. Naa pa ning kuan, no? Kining kuan usa aning mga gipang tan-aw sa atong mga investors gyud labi na gyud kaning mag-open og mga bank accounts o kanang ilang gitan-aw nga treasury kuan man sa Bureau of Treasury man doon na ba po kuno ni kining kanang buhis ba? Doon na ba tax ni siya? This is subject to 20% withholding tax. Okay. So withholding. So meaning sa imong 6% nga interest, kuhaan pa to siya og 10%. That's 3%, no? 3%. Kuhaan siya 20%, no? Okay. So that means after 1 year, ang imong 500 would earn pila man? 3%, 1,550. Pila man na? Diba? Sa imong 500, 15 pesos, no? 20% of the interest of your 20% of the interest earned motikwaan. So, di ko ba paano? Okay. So, meaning, na kay 500, doon ay 3%. 15 pesos. 15 pesos. So, you will be earning 60 pesos sa whole year. For every 500. So 60 pesos multiply ang 20%. That will go to the tax. So, limpyo gyapon yung 500. At least na puno ka na ko, no? Taro na. Kunya ang ato nung kalipayan ani mahigara is kana magsiguro jud sa imong kwarta wa gyud na matandog to adito. Yan nanganap jud na kay garing kas bangko ang problema lagi na kanang tungod sa kasayon karon ay mga daghang mga tawo ron ay labi na gyud ani atong nakitaan nga naa diri ka suroy-suroy ani Tagbilaran karon doon ay daghang mga tawo nga gigama nilang itaka itaw ng ATM. Kana bang withdraw 200 withdraw like 300. Okay man po no man ay problema kay ila mo jud ang kwarta pero ang ato ana is tungod sa kasayon nga kuhaon sa imong kwarta og naa ka sa ATM katulgi kay nimong kamot wa kita kag nay sapatos ng piskay labi na kay ukay kana mga na magtan-aw nimo nga di na mabukod mawa na gyud ni halin na gyud ni so mas maayo nang atong isiguro nga atong kwarta nga nara sa itong una-una na karon nga anak ko yung kwarta to dito sa bangko niya tungod kay ni makuha mas maayo ni o sulod tuig rin na kuhaon at least naapoy nako ba yung tubo o imong pintahon naapoy taas-taas nga tubo ano yung ato lang ani is kanang ipagsiguro na to nga with this kamuot na mong manage ano itong kwarta lagi nga labi na karang kwarta na to nga na itong giputan karon. Of course there are a lot of investments available labi na ginog bangko kaya itong gitanaw mo guna ni is kaning gobyerno ba atong gitanaw ani daghan kayo ni silang mga tanyag sa itong kagamahanan tingali usan ni pamagi po natuluan ni itong mga kaigsoon ng Pilipino kaya itong mga kaigsoon ng bulaan kung saan pagtikom kaya kung ta maanad ani ko kining gimong tanaw ni mahigala kaning pagtigom dili kini nato kinaiya kay katapusan ganing magtanom ta igor mo jud pagonsumo na to di man ta magtanom og dinaghan kung saan ni mo hangyo ng mga tao naghana na imong dakhan na imong umahan ingon na tumutumaw at sa kay gabaan ta na o babahay na atong umay so dili gid kaayo wala taan na pero na ay option karon nga gihatag ang gobyerno kaning isuway tag pamumunan ini pagpumunan usa ani actually kani atong gitawag og Premyo bonds no sa Bureau of Treasury kunya kining gawas ani daghan pa nga lain mo investments sa katong pwede ka SIS pwede ka mga kuan kunya pwede po ka gato yun mismo sa mga bangko pero gato ka mismo sa mga bangko mauligi na ang usa na ka downside o gato ka is kanang kasayon anang pag-withdraw yun sa bangko kung
mag-ari ka sa Treasury, hindi yun na ma-withdraw ni mo until 1 year. So, na, makundog yun mo kwarta, ang imo na lang is paabuto na lang nimo for next year. Wala kay kandukan, ang imo lang kung ano na lang nimo, kung saan nimo pag-manage, ang imo paribong kang nakay ipundo dito, wala yung nahibilin sa imong kwarta, ang ihuktan-huktan karon kung saan nimo pag-ikot sa imong kinibang pagbako sa imong hawak na medyo hugot-hugutan, gan kaya aron dito mo sige palitpan diba? So, wala may gala, nalipay ta kaya yan. Ang ato lang is ang Premyo bonds sa Bureau of Treasury. Di ni bukas sa tuig. Ibuksan lang ni sugod itong November 25 anto December 13, so semana na ni. Kunya ang atong awagan ni naamoy medyo naamoy kwarta nga karon inyo ra gibutang-butang sa inyong kaban niya. Ano na nagpupok. Daw dito ka siguro ba niya ug imong ibutang na dito sa bangko mo lagi na sayon kayo ang bangko pero sayon na pud kayo ang pag-withdraw niya. Basta ka kontrolar na nagod ma-withdraw na nato kay basta na kay chance nga makuha sa imong kwarta. Ito nakuha kay imo man na pero di ka dire kay mo kay imong kwarta pero di makuha until next year. Mas maayo ni ug ani ta ani mo invest sigurado matang by next year na agyon. Okay? Okay, parihara na sa gingon nila ito financial management seminar dito sa mga taga-GPAL. Katong naay mga GPAL karon ato ni kaghaton kay kana ra ba jung atong GPAL ining tan-aw na to sa auto pud nila. Miagi kay nang auto pud sinawa kayo niya na kay gihugtang kwarta karon niya imong down dayon og auto. Nga pagkasunod buwan wa na kay ikahatag og kuan kanang binuwan nga taga kunya antod nga gimbargo na di mo pa nang giagbong diri sa Premyo bonds ako pag chance nga dili auto ra imong madaog no 1 million na plus na house and lot or naa kay posibilidad nga kondo ang imong so ako kay chance okay unless na pay uban ninyo nga idungag mamaylin we are also, before we end this session, we are inviting to all ISKI treasurer and the chairman to apply for fidelity bond. Because they cannot withdraw their money in the bank kung wala silang bond. So, yun lang siguro. So, my last message is invest pa more and panalo pa more. Okay. Thank you. Premyo bonds para sa bayan. Atong tagag detalye itong para sa mga sangguniang kabataan. No? Ang SK, gipili mo na sila. So na silang kauling konseho sa mga barangay. Unya na ay balangod sa Pilipinas na SK dunay kwartang allocation. No? Unya, kaning kwarta dili ni makuha kung ang SK chapter sa iyong barangay ang inyong treasurer sa SK di wala siya ban nga makuha sa dili ninyo ma-withdraw unsa man ang requirement o ang SK nga treasurer sa barangay apply og ban unsa may requirement yes ma'am Chloe same na sila sa SK chairman and treasurer they will go to our office then ask for the requirements for bonding we have this 57A and 58A then they will attach their SALN, the Statement of Assets and Liabilities, the oath of office for barangay SK chairman, and the appointment and the sangguniang resolution for the SK treasurer. Okay. So kanto ang kuan so in other words pirma sila to na application form kana na forms nga i-accomplish before mubayad sila sir. The form should be complete. Na ay mga signatures sa mayor na i-accomplish sa among forms and also the notarized statement of assets and liabilities. And we are also calling for the not only the SK chairman and treasurers, the barangay treasurers and barangay captains who have not renew her kay kaning atong bonding sir every year man nato i-renew no, but as long as nag-put ka accountability you are accountable for all the barangay equipments bond pa na nato
So, atong cash na iauhat na mo, natungo mo mag-renew sa ilang ban, go to the Bohol Provincial Office in Asa gani dapat karon? kami sa atbang sa University of Bohol. Okay. Kuha naman na karon Sir Dr. Cecilio Putong Street. Former Maria Clara Street. Yes, Okay, yes. mao ba? So, putong na sa nalya. Okay. So, basta kay kuan na siya magigala, masakitan man ninyo, kanamo po sa inig. So, Yes, yes. kining murag balay na siya, no? Nga, nindot nga balay. So, tukan lang ninyo. Niya, of course, mangayo mo dito requirement. Tingali, kung trabahoon lang yun, mga tingali mga doong adlaw, no? Sa No, we are obliged to sa the, charter. not only to the Citizens Charter, but also to President Duterte's ease of doing business. Okay. So, if kumpleto lang imong requirements and then ready po ang imong bayad for the bond kay kaliban payment at tumungnis bangko ibayad, Okay. We will be releasing the confirmation of your bond within the day. Okay. Kay kuan naman authorize naman ang among provincial head nga mo pirma sa bond confirmation. So, pila man ni ang bayad ani ma'am? Depende More or less sa inyo. ilang band amount, no? Banded amount, no? Oo, depende man sa cash accountability nga i-declare. Okay. Sa mga barangays, we are kuan sa ilang annual budget Okay. and this annual inventory. Bisag sa SK. Oh, para- SK. Kailangan po na sila separate nga budget. Okay. So, tanawon gid namo ang ilang annual budget kung pila. Then we will set the amount of bond. There is Bohol, unsay ranges sa pinakadako o sa pinakagamay so far nga. So na far bond? sa na-process namo sa parehara man ba ng SK chairman ug SK treasurer. Okay. More or less mga 2,000 plus ang ilang nabayaran silang fund. Okay, nga ka nang good. Sige, basta kay makagunit na po ka o kwartas gobyerno, hindi ka umana na. Yes, accountable. Oo. Accountable officers. Kung di mauli ba ng kuhan, di na no? Dili na siya sir kay kuan man na siya, mura man na siya kanang payment in case of kanang Na problema kita. So, Pero the completion of the term niya, wala again, like for example, SK chairman o kuan mo niya na account nila ang tanan after the full term nila of service, unya wala naman sila, di naman sila mugunit og government funds after that. Dili nila ma-retrieve to nilang ipundong kuan. dili na sir Dili na kay gyud. mura man na siya insurance. Wala siya okay. fidelity bond. Okay. So, mao na maging gala itong pahinumdo mo balik SK o SK chairman o SK treasurers na amoy kwarta baya nga makuha gyud gikan sa gobyerno. So, ang ato karon is mas maayo o magsugod na magkuha sa inyong kining bonds magod kay mo gamit kag pundo sa gobyerno. Di man na nila ihatag o dili siguro ang gobyerno kung nga kanang tawhana na apoy ikabayad kita magkinaunsa. So mo na kay 2,000, more or less 2,000 ang bayaran. Unya ikaw man na pwede na ka. Unya kay udi na nimo bayaran, di mo jud kakakuha ng kwartaha. Di mo pud mahimo og ang imong barangay treasurer mo buha ka SK fund man na, di man na ila. Di man na sila accountable na. Kamo mo accountable na. So mo na mahigala. So duha ka butang atong gisugutan karong hapuna. Una, dunay Premyo bonds nga gitanyag ang nasudnong kagamahanan pinagi sa Bureau of Treasury. 500 pesos ra ang minimum nga investment nimo niya. Duna na akong chance ka mudaog ka og buy, mudaog ka house and lot or 1 million. Unya, the same time mo earn pag yun 3% per annum ang imong pundo. So gikan sa 500 ngadto sa 10 million, 9 million ray mo ibog kay aron sigurado magama na po kay hatag na po si mong anak na kay aron mas daghan pud ba ang chance dara na sa inyo, di ba? Okay, so with that mahigala saghan sa atong mga tinugyanan sa Philippine Information Agency ni Boytista, ni Alvin Bungosya ug sa atong mga resource persons karon nga nitanyag sa agahat sa kagamahanan sa pagnegosyo si Ma'am Maylene Bulasa nga atong provincial head sa Bureau of Treasury. Of course, Ma'am Chloe Ribe, Ma'am, no? Okay. Unya, once again, mga igala sa tanan nga tigpaminaw sa atong mga technicians diri sa studio
o sa atong istasyon sa BYTR. Once again, kini si Ray Antonicio mag-ingon kanyo. Daghang kayong salamat sa inyong pagtubay. Maayong hapon atong tanan.